Bopay. Sir. Uy, Makakon ako sir, masukot ako ni imo. Ano imo hulugan ni Arinula? Kay upat na kabulan, wala ka hulog-hulog. budoy kay nag-aalanganin pa kini budoy. Ani gani wala pangani kami mamakaw kay wala partayan na. Oo, timbalan sila ako ba timbalan sa kan Arinula? Kala ko pagkakani sir, permente amot imo. Paliwanag akon, dili pwede nga. Dili kaya na maghulog, kinanglan maghulog ka. Hindi ko lang ani lagi doy pa ikuan doy kay Arinula kasi gagamit pa ito kay inururo akong asawa doy. Pag ginururot yung asawa, Oo. awa rin na kita problema nga. Pag ginururot yung asawa, itakon, makabayad ka. Kung di ka makabayad, di pa pa-embargo sa opisina. Di pa pa-embargo. Okay pa Virgo. Oo, kay Hutin Balance na ako timbalance. Anay la ha, kay mako ang kwarta. Sige. Ay, salamat. Hadlok ya pa ako na nakon kuan. Nabayad agad wala na mabayad. Pila pa to balance? Oh, balance ni mo. Oo. Hello, kikitaan ko. Kitaan ko na ha. Ah, di na ko dako. Sunod na lang ang bulang bayad kay masawa na ginururo. Oo. Sunod na lang ha. Oh, sige. Amo na timbalance sa lain eh. Di na ko dako. Buti ay ng mga yan. Ah, makada ko. Sige. Sunod na bulan na la. Okay. Na kung mag-aringasya ka ba? Para mga takasawagin inuro di ka pagod na pa. Pasensya. Utro pala.